Sa linghod nga pangidaron, aduna kitay mga kabataan nga nahilambigit sa mga krimen kun mga nasaag sa saktong dalan. Tungod sa kahuyang sa pundasyon sulod sa ilang mga pamilya ug naimpluwensyahan sila sa mga barkada, adunay batang sayo nga nahimong mga ginikanan ni sulod og bisyo, kagubot o rayot ug nalambigit sa droga o atong mga ginatawag nga mga children in conflict with the law. Matod kang National Youth Commission Area Officer Julius Gutierrez, lagmit nga dali maimpluwensyahan ang mga teens nga nag-edad og 15 ngadto sa 17 anyos. Pwede sila mas-subject into exploitation, they'll be used into something syndicated crime, yung ganun. Ito yung mga 15 to 17 na kabataan, child youth. Yun yung binabantayan natin, lalo-lalo na sa incarcerated ngayon sa mga prison cells or mga centers na binabago sila. Yun yung kailangan natin address kasi sila yung sa malang at sa malamang needed assistance from the appropriate agencies and private entities. Ang NYC gihingusgan o gipalig-on ang ilang mga awareness campaign ug mga nagkadaiyang programa sa bisan na asang parte sa nasod aron mamahimong produktibo ang atong mga youth. Kaya yung sa NYC, pagka nag-totok kami, most likely yung mga 18 to 24, we're honing them as our coalition partner to be part in nation building, to help us create an atmosphere, environment na malaman din ng mga mas nakakabata nilang sektor na ganito yung maging epekto ng paggamit ng drugs, epekto pag maaga kang nakapag-anak, epekto kapag nahook ka into depression, epekto kapag nandun ka sa situation na naliligaw ka. Ang gobyerno naghatag og dugang oportunidad sa mga kabataan aron makabot nila ang maayong kaugmaon, pinaagi ni ining libreng edukasyon alang ngadto sa mga pilot students nga nigraduar sa K-12 program diin libre ang ilang tuition sa kolehiyo. Ug bisan katong mga wala na apil sa K-12, mamahimong makadawat niini nga serbisyo. Kung sa binisya pa, hanggato na lang natugod nga mag-study na lang, unahon sa siguro nila focus sila sa ilang time, element of commitment para mahuman sila. Kay after those, sigurado yung mga problema nila for the meantime, ma-address din after nila ma-realize na, uy, mas gwapo mangguday nata sa sulod sa eskwelahan. Kasama mo sa balita, kini si Radyo Man Amy Ginita, Tatak, RMN. Tatak, RMN.